Pasintabi sa mga nananaw nato karon nga sensitibo ang among balita. Dugang mga bukog sa tao ang na-recover sa kapulisan sud sa nasunog nga factory sa Kentex Manufacturing Incorporated sa Valenzuela City. Si PNP Crime Laboratory Deputy Director Emmanuel Aranas niingon nga na-recover nila ang ubay-ubay nga mga bukog sa tao nga natabunan sa mga debris sa building sa factory. Ang uban nakita niadtong Sabado ug dunay laing mga bukog ang nakitaan kagahapon. Ang mga na-recover nga mga bukog ipaubos pa sa DNA testing aron maila ang ilang identities. Kahinumdumang sa inisyal nga record sa otoridad, dunay 72 ka mga patayng lawas ang anaa sa factory. Apan gibutyag ng daan ni Aranas nga nangita pa sila og duha ka mga biktima, humana sayrang dunay 74 ka mga pamilya ang nag-atang aron mo claim sa mga lawas sa biktima. Matod ni Aranas nga ang 72 nga naunang na-recover sa factory na ila na og gikataktang i-release sa ilang mga pamilya aron mahatagan sila og tarong lubong.